Iamindar sa Talisay City ang cockpit ordinance sa ilang dakbayan samtang gusto nga ipaklaro ni Vice Mayor Alan Bukaw nga kung aduna may magpahigan og derby kinahanglan nga iklaro ang mga beneficiaries nini og dili lang papel lang nga alang kuno sa buhat sa Kaloy. Si Chona Carion sa report. Nunot sa kontrobersya nga pagkasikop sa kapin 300 ka mga sabungero sa dakbayan sa Mandaue, gituki na karon sa konseho sa dakbayan sa Talisay ang ilang kausaban sa ordinansa sa cockfighting sa dakbayan sa Talisay. Mato ni Vice Mayor Bukaw nga ang ilang ordinansa mag-agad sa Presidential Decree 449. Ubos sa Presidential Decree gidili ang pagpahigan og cockfighting sa weekdays. Ang Talisay adunay duha ka mga dagkong cockpit. Kay naa maroy bag-o nga mga guidelines, no? Daghat kay directive from DILG. Karon, we are in the process of amending the ordinance. Wa nagay cockfight other than those mentioned. Usa-usab sa gitun-an sa konseho nga kun adunay ipahigayong derby kanunay gamitong rason nga alang kini sa charity. Sa pag-usab unya sa ordinansa gikinahanglang iklaro sa sponsor ug asa nga charitable institution ang beneficiary sa derby. Apan sa pagkakaron wa kini mabansay. I-identify ang charity, i-identify good kung how much goes to charity, how much goes to the government in terms of taxes, unya pila say mahibilin kinta sa sponsor or sa ibutang natong nagpadagan sa derby. Kung matapos na unya ang committee report, ipahigayon dayo ang public hearing nga magtuki sa mga probisyon sa ordinansa nga angayang usbon. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.